Aminaw ta karon sa pulong sa Ginoo. Amen. Ah uh, nindot pod ning naatay ka ug Biblia bisag naatay kopya ginasunod diha sa ah uh, screen na to kay makakurit ta ba? Maka linya gani Kamarka ta sa tuwang mga Biblia nindot ning paguli na to naatay ma matan-aw. Amen. Kay kaning pagtuon o pagbasa sa pulong sa Ginoo dili lang man ni eh para sa simbahan ra apil man sa tuwang balay importante kayo nga dito sa itong balay na apod uh, pagtuon o pagbasa sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. So, dilit na maglangay. Ablihay inyong Biblia di sa Mateo. Ready na ba? Ready na. Mateo, Kapitulo 12, Versikulo 46, Hangtod sa 50. Okay, masunod na siguro ng ato ang slide, yan no? Sa nakaukab na sa Mateo 12, 46, may yung amen? Amen. Okay, nagingon din he. Kamu sa 47 ha. Samtang nakigsulti pa si Isos sa mga tao, may abot ang iyang inahan o iyang mga lalaki, nagtindog sila dito sa gawas kay gusto sila makigsulti kaniya. 47. mo tanan? Osob, 47. Sige. Okay, 48. Si Jesus, mito ba? Kinsaman ang akong inahan. Kinsaman nga akong igzon. 49. 50. kay ang akong inahan o akong mga iksoon, maukad tong nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga ato sa langit. Hallelujah. So, gikan ini karon atong uh, kuhaan ang minsahe ng atong pagpamalandungan karon. Ano nito itong tanig na forma na niya? Sama niya? Maramag. So, sa dili na siya, mag-istorya mag sa ta. Ewa pa man niya Ah... Pipila ba ka nato din hikaron nga uh, sa sulod sa atong pamilya na apay wala nang halagad sa Ginoo. Kanang ay ron kaola pagkita ra ko sa inyo magkamot. Kanang naay sakop sa inyong pamilya panimalay nga wala pa siya nang halagad sa Ginoo. Kinsa man? Napa? Na oh, na. Tuo pagyud ito. Okay, tuo pagyud. Okay, kanang ang inyong tibok pamilya nang alagad na sa si Ginoo, isang kamot. Hallelujah. So naapod Praise the Lord. So dili pareha, no. So nindot tong naa uh, ang atong pamilya tanan diha sa Ginoo. Congratulations inyong tanan nga inyong pamilya naa na sa Ginoo. Amen. Kay usa nindot nga butang uh, ang pag-alagad nato sa Ginoo oh, kanang tibok ang atong pamilya. So, hisgot got magisgota karon og kaning pamilya buluhaton o kaning gitawag na to o idolatry. Ay, tulo ni. No, Munang tulo ka oras po ni Ano man? Pamili, ministry o idolatry. Pero ato lang nga itag tulo kami na ito para dali mo man. So, unsa sa maning pamilya? unsa sa may gisgutan sa Biblia may tungod ni ining pamilya? So, kaning pamilya, kung anhita sa ah... Uh, dictionary ang pamilya gitawag niya siya family is a group of one or more parents and their children living together as a unit so muna siya ay family so a group of people related to one another by blood or marriage muna siya ay family so ang uban pod ngingon pod nga ang family is the basic unit of society uh, diha sa pamilya A uh, makatunan o ma-experience sa usa ka bata sulod sa panimalay ang tanang mga butang nga pwede niyang madala sa gawas ini kadako niya manang ang mga magtutudlo a uh, baingon nga ang batasan sa imong anak ingon ani siya unsa man diay sa inyong balay unsa man di ba man na no samot na sa mga counseling unsa may unsa may pamaagi sa inyong pagpuyo sa inyong pamilya nganong ni man ang imong bata so mo na siya ipamili so kalagmitan inahan amahan na apoy pamilya nga walay amahan na apoy pamilya nga walay inahan anak ra og inahan anak ra amahan na pamilya nga mga anak ra kay wala na ilang mga ginikanan na apoy ingon ana na apoy pamilya nga kompleto may mama may papa may mga anak so regardless og unsa ang inyohang kahimtang sa inyong pamilya basta diha sa pamilya uh, na ay panag panagkahiusa o dili lang kay ikaw ra usa ka dili sobra mo sa usa matawag mo ang pamilya samot na og uh, ginikanan kanang parinti sa dugo ba related by blood or diha sa kami on. so unsa man po na yung ministry ang ministry mao ni siya ang buluhaton or opisina or mga trabaho sa ministry uh, mga minister sama namo nga mga, mga a leader sa simbahan or mga pastor. Bayubay na tayong mga pastor din na you sa mga dosi ka buok. Dagandagan -dagan na. Mga, mga pastor, amen. Dagandagan -dagan na. O guniya, salamat sa ginoo nga uh, nagtubo yun ang simbahan. O ang buluhaton nga gihatag sa ginoo sa ito ah. O niya, o na siya ministry, buluhaton, opisina, or office di mo, diha ka gipahilo sa ginoo sa music man ka, sa leadership man ka, sa helps mga ka, basta kay ministry na apoy mga ministers nga dili sila full time dinis sa simbahan kun dili nagtrabaho sila sa gawas pero gatabang sila sa buluhaton regardless ug unsa mana diha kag na sa Ginoo sa ministry nga gitawag kaniya amen o kaning idolatry idolatry is the worship of idols Now, extreme admiration or love or reverence for something or someone So it is the worship of someone or something other than God as though it were God. Kanang idolatry idolatry kanang agsimba ka og o hilabihanay mong pagtahod or paghigugma or dili lang magutan ng idolatry kana lang atong nakitan ng idolatry lang bisan sa mga mga tao nga ganahan ka ikaw mahulog dimo sigay idolimo siya. O di ba? mga gipangsunod sa mga sa mga mga tao sa online na uh, gina-idol ni mo, gina-idolize. wala ka na kabalo mas labaw na hinuon to ang imong paghatag og time ato sa iyang mga programa kaysa paghatag ni time sa Ginoo. Siya mo nahimo ni mong idol. Okay. So ina na siya, idols are anything you place above God. Ah, uh, lapaw na gani siya sa Ginoo, oh, mahimo na na siyang idol. Ma matawag na na siya idolatry. So, dinita sa Biblia. Unsa sa may gisgutan sa Biblia, mahitungod sa pamilya. Balik ta sa pamilya. Okay, nana, Sige, gukdar ko. Asan naman ka dapat? Okay, mananay, in English manda ini. Okay, unsa sa may giingon sa Biblia, mahitungod sa pamilya. So God created the first family. Gihimo sa Dios ang unang pamilya. Nagihimo siya ng gikan sa abogonya pagkahuman na himo ng tao si Adan. Gikuha niya uggosok, ugonya gihimo niyang babaye. Onya niingon siya nga, "This is now the bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, for she was taken out of man." So, dito nga panahon na purma ang unang pamilya. Amen. Kainom dumba monga pagumong kasal. sa imong asawa o sa imong bana katong panahon na ni siya po ang pagkahitabo ni Adan o ni Iba unang pamilya o gunya 24 mauna siya hinungdan that's why a man leaves his father and mother and is united to his wife and they become one flesh diha na purma ang first family so ang ang Dios maoy otor sa family siya maoy nag sa pamilya kaya pa na arrow down kro, uh, Murag end na. So balik ta Ang Dios mao'y author sa unang nga pamilya. Sa diha ang lagi, himo niya si Adan, si iba ugonya na himo ang pamilya. Unya din itas sa mga anak At ta sa Salmo 127, versikulo 3. Psalms 127 verse 3 oh, dili lang amahan o ginahan maoy gihimo sa Dios apil pod ang resulta sa amahan o ginahan mao ang mga anak. Ingon e dinhi sa Psalms 20, 127 verse uh, 3 Ang mga anak gikan sa Ginoo sila tinuod nga mga panalangin. Okay, sa so in English, ingon din he. ah uh, children are gift from the Lord. They are a reward from Him. Amen. Mga anak, kamo mga anak, or kita nga mga anak, uh, tinudanay ta nga panalangin. Pero kung dili ta maayo pag, pagatiman atiman, makaangin ta, imbes nga panalangin. Kanang dili ta madisiplina, dili ta matuluan, o ginsaktong pamaagi sa Biblia, imbis nga panalangin ta makadaot na hinuunta sa uban o gunya ang atong ginikanan maoy ma-blame tungod kay wala tama ma, ma mapanton sa dihang gamay pa ta Proverbs 29.15 To discipline a child produces wisdom but a mother is disgraced by an undisciplined child. So ang mga inahan ang mga inahan, kanang ka unsa basta dili madisiplina ang ilang anak masubo ang mga ginikanan samot na ang mga inahan ayong ang mga amahan usahay may adah matulog na, mohagok ra mga papa pero ang mga inahan mamalandong na sa iyang kasing-kasing ini kagabi e, nganong man akong anak so mga anak kung naay itudlo ang atong ginikanan maminaw ta amen ilabi na kay mga kristohanon ta uh, mga ginikanan proverbs 13:24 Those who spare a rod of discipline hate their children. Those who love their children care enough to discipline them. So ang kanabang pagdisiplina na agyo'y latos o sahay, pero dili po kakalaan lang mga latos, kanara pong inigdisiplina ni mo. Pero kung himunal na yugay ka, dili na po na maayo. Kanara yung magdisiplina ka. Amen? Dili siya makapiang, kinahanglan nga katurang pang disiplina ra dili kay dos por dos po yung imong i e, piktos sa imong bata baling luya po. so kinahanglan nga dili na to uh, ispare ang radili, na to likayan nga hadlok kitang mamunal kay puhon ini kadako na kita po yung mahayan kung dili na to na sila ma so ang pamilya no nga gidesign sa Ginoo gikan sa amahan sa inahan ug sa mga anak iyang gidesign nga magkahiusa alang sa pagpangalaga diha sa Ginoo. Ngunya din sa Ephesians chapter 6 verse 1. Hangtod din siya sa 4. Kinsay na kami ni mga bata? Tama ba mga bata? Mga bata noon, kinsay na kami ni? Ha? Huh? Children, obey your parents in the Lord for this is right, for this is the first commandments that ends with a promise and this is the promise if you obey your huh? You will have a long life full of blessing. magdala kini og taas nga kinabuhi og puno sa panalangin kung mo ka sa imong ginikanan O gunya dili lang kutob diha mga ginikanan kun dili na apay sumpay no. verse 4, fathers do not provoke your children to anger by the way you treat them. Rather bring bring them up with discipline and instruction that comes from the Lord. So mga amahan ayaw pong pasuka ang inyohang mga anak na uh, suko po kay sobra po ka kung nili disiplina ha sila diha sa disiplina ngayon sa ginoo. Amen! Mga amahan, usahay ning mga amahan, basta kapoy, dili na mo disiplina, ang nahibaluan, puro na lang kasuko. Kay kapoy mo po, ga, ga pabuyag mga anak. Hinumduman na to, mga ginikanan, kita mo nangitag anak. Amen! Kita gyod mo nang hangtod ron, uh, Disiplinahong yun ato atong anak diha sa pagdisiplina nga iya sa Ginoo dili nang imo imo ra kay gusto sa Ginoo nga ang atong mga anak mutubo nga nga disiplinado amen anya yeah, next ah uh, verse 25 na pagud ito verse 25 for husbands husband this means you love your wives just as Christ loved the church o mga bana higugmaay inyo hang asawa o pamilya gyud eh. No? O niya, there is a boss husbands ought to love their wives as they love their own bodies. O mga bana, higugmaon ang mga asawa sama sa paghigugma sa kaugalingon ni mong lawas. Kay walay, bisan kinsa nga naga o nagalagot sa iyang kaugalingon mong lawas, kundi iya kining ginapakaon o giyang ginaatiman. Inaatiman mo na ito atong kaugalingon? No? Mga bana, atiman nun po na to atong asawa, asawa sa mga pagatima oh, na sa itong kaugalingon. Maay kay taghinapay. Ano, pwede na na sinawa o buhok, pero kakalkagra atong asawa. Pwede din na. Kaya nga naman, pwede na niyong tawhaya ito sa pag, bilangkar ka ng tanaw sa TV siya, napay bata gigugos, galungag pa, naglaba pa, nanilhig pa, ang ikaw, kay gigan ka trabaho, hayahay kay ka. Oh. O, o sa hay, yung nana, atimano niyo yung kaugalingon, papahawayo niyo, tagaipog pahuwayang imo ang kapikas. Amen! O basig dugay na ka ikaw ka pang laba, gikubala na na imong kamot o trabaho ay laba, sulay po laba ang imong hang, ang lab, labhi ang labuhonon sa imong asawa. Kaya makaingon po na siya, wow, nindot lagi na, nakatabang lagi siya, rumisag ko lagi sugo. O sahay, mga ginagmay ng mga butang, dili na nato na mapansin. Pero kung ato nang buhaton gani, naku na kayo ng kalipay sa mga asawa. Mga asawa na ba mo diya? O sahay, akong asawa may yun, na nga pang laba, pulpang. oh makalimot ko, usahay nga nanay ko, sa sanina nga ginagamit ba? Usahay, og normal na ko nato ng mga butang mga papa. O sulayan ninyo mga asawa, ay ang mga sanina sa inyong, isang bahag na lang sa inyong bana. Inigilis niya na kaligo, asa kung bahag dire? Awa, ah, kaya mo labi. Oh. Di ba, lisod kayo? Pero kung mutabang kaglaba, bisagwa kagisugo, malipay ng asawa. Or, manghugas kagplato. Okay, oh, mga asawa ra yung kalagmitan na abi kay asawa siya na lang gyud sige hugas. Nya ikaw ini kaon imo ayo ayo ra ko hatagig plato og ganahan bala siya mo kaon. Oh, dili. Pero mga asawa la na nagpasabot nga ang inyohang hang trabaho on amo ana pod. But pasabot kami mga bana uh, i-encourage na to nga mutabang tas buluhaton sa balay. Amen. Tungod kay pamilya man ta buhi ta diya sa gugma dili sa rules sa pamamaagi pama kung bisag unsa lang. Amen mga bana. Hallelujah. So, higugmaon na to itong mga asawa sa mga gihigugma ni Kristo ang Iglesia. Padayon, palihog. So, diya pag yun, unang Timoteo 5.8. 1 Timothy chapter 5 verse 8. But those who won't care for their relatives, ang dili, magtagad sa ilang mga parinte, especially those in their own household, no? ilabinagyod sa ilang kaugalingong panimalay, have denied that true faith. Such people are worse than the unbelievers. So kung dili ko parinti, na tayong mga timan sa itong mga parinte, sa motna sa kaugalingon na itong sakop sa marimalay, mas dautan pa ta kaysa dili magtutuo. Pwede ba na? Nga, nga laga sa ginoo niya, walay makaon sa balay? Ah, bahala na sila niya. Oy, basta kayo ng kasimba ko. O, okay ba? Mas himo patang worse kaysa unbelievers. Now, manang atimanon na to, Apil ang mga relatives, o, oh, Dili lang kay sa pamilyar na. Especially sa kaugalingon ng itong panimalay. So, di na makita nato nga ang Diyos ganahan makabatunta og malipayon, Dios nun og healthy nga pamilya. No? Labi na nato nga mga magtutuo. Muna ay gusto sa gino. Muna, kung basahan ni mga Biblia, mawagin na siya design nga ganahan na ang Dios nga malipayon ta, hiniusat ang pamilya, Dios nun nga pamilya, kita nga magtuto. So, bisan pag nagkalailain taog mga batasan, no? Lailahi po ta ideal family. Pero kitang tanan, no? Ganahan ta nga sa atong pamilya mabati na to ang gugma og pagatiman sa atong isig ka pamilya. Amen. Nga bisag unsa mang klase imong papa o imong mama, professional man or really, kita nga mga anak ganahan kita nga sa atong balay mabati nato ang gugma o pag-atima nila mga ginikanan po ganahan po ta bisag unsa man atong anak maliwat manato, na nato o liwat sa atong asawa motahod sila nato amen mao po gipangita sa mga ginikanan so bisag unsa klase sa pamilya mao gina siya kalagmita nang ato ang ginapangita padayon palihog Uh-huh. So, but this is not all that the Bible says about family. Hinom may dili lang to katutanan mo ay gisgutan sa Biblia may tungod sa pamilya. So, Matthew Jesus, versikulo 34, naging hindi, don't imagine that I came to bring peace to earth. I came not to bring peace, but a sword. Tingnan si Jesus nga, ayaw huna-hunaan nga nianhi ko magdalag kalinaw sa yuta kundi nianhi ko nga magdalag espada. I have come to set a man against his father. So, ni Anisha, aron makikbatok ang sakataw so sa so, iyahang amahan ang uh, a daughter against her mother and a daughter-in-law against her mother-in-law. Yan, yeah, sa so verse 36, ingon din your enemies will be right in your own household. So, listo, no? onya if you love your father or mother more than you love me, ingon si Jesus, you are not worthy of being mine. Or, if you love your son or daughter more than me, you are not worthy of being mine. If you refuse to take up your cross, follow me, and follow me, you are not worthy of being mine. If you cling to your life, you will lose it. But if you give up your life for me, you will find it. So, naapon ni sa Biblia. Binisayo na to. Ingan din ni nga, ingan si Jesus nga, wala siya ni Anhi aron magdalag kalinaw. Ni Anhi siya aron nga ang mga anak makigbatok sa amahan, o ang mga anak nga babae makigbatok sa uh, mga inahan o gunya ang imong pamilya na mao ang imong pinaka worst nga kaaway so kung gihigugma nimo ang imong amahan o imong inahan o imong kaugalingon labaw ni kinsa no dili ka takos nga mahimong iya ni Ginoo Hesus o bisan pa ang imong mga anak so kung imo pong hmm? if you will cling to your life bisan sa imong kaugalingon nya dili nimo murag kuptan kini mo imong kaugayong labaw sa tanan dili ka takos nga mahimong tinun-an ni Ginoo Hesus padayon palihog so our first love must be for God alone ang atong unang gugma iya lang gyud sa Ginoo lab, labaw sa tanan. Lab tanan labaw pa sa paghigugma nimo sa imong pamilya sa imong ginikanan o sa imong kaugalingon. Lucas 14.26 If anyone comes to me and does not hate his father and mother, wife and children, brothers and sisters, yes, even their own life, such person cannot be my disciple. And whoever does not carry their cross and follow me cannot be my disciple. So, bugat-bugat na ni. So, it is possible to love our family too much. Posible kayo nga Higugma ta sa atong pamilya nga labihay ra gyud kaayo no, maka maka relate mo ani kanang sobra ra kay nga paghigugma sa inyong inyong anak dili lang nato tibukon nga pamilya sa inyong anak palangga kay inyong bata sukad pa sa gamay nga hadlok ka bisag malamukan mahumigasan hadlok ka mo disiplina bisag unsay ang pangayon ni hatag nimo pagkadako gisuklan ka ngano man ngano man unsay nitabo sa bata unsay tawag ninyo ana spoiled ang bata na sobraan ra sa pagmahal. So posible kayo nga masubra ra ang pagmahal nato sa ato ang pamilya. Nga labaw pagyod sa pagmahal nato sa sa Ginoo o sa bulahaton nga gihatag sa Ginoo sa ato. So ang Dios maga testing sa atong kasing-kasing. Nakita sa Ginoo atong kasing-kasing. Ang -kasing. kahinumbrom mo ni ni Abraham makita na to. So kung testingan sa Ginoo kung tinudlanay batya bata nga nahigugma niya na kinasing-kasing gayod ang Biblia na giyon nga, love the Lord your God with all your heart, with all your strength, with all your mind. Higugmao na to ang Diyos sa tibok ng itong kasing-kasing kalag, huna-huna, o gatong kusog. Si Abraham, gulang na. Gisaaran sa sa Diyos, nga mahimo siyang amahan. O gunia, tigulang na, wala pa siya anak. Nagulang na po diyang asawa. O gunia, wala giyapon siya anak. Apan sa diya nga, gidungog ang ilang pag-ampo. Si Sarah, ni katawa, mga ganito, naingon siya nga, mga anak pada ining gulang na og niya siya sa anghel nga ni katawa ka unang iyang anak ingan lag si Isaac or son of laughter kay nganu man mura siya og nakatawa nga mga anak pada iko nga mauna na ni akong edad ang gulang -iko. nga iko pan sa dayang nga anak sila gitestingan sa Ginoo ang kasing-kasing ni Abraham no gitestingan sa Dios ang gugma ni Abraham taliwala sa Dios o sa iyang anak. Ang Dios may tagiya sa iyang anak, may naghatag kang Abraham sa iyang anak, karon na higugma maayo si Abraham sa iyang anak, gitistingan siya sa ginoo. On sa may gibuhat sa ginoo sa iya ha? Ha? On sa gisugo sa ginoo kang Abraham, Genesis 22, sometime later God tested Abraham and he said, Abraham, here I am. He replied, verse 2, Then God said, Take your son and your only son, whom you love. ang imong anak, ang bugtong ni imong anak, nga imong gihigugma, Isaac, and go to the region of Moriah, sacrifice him there as a burnt offering on the mountain I will show you. O, sa imong i-reply, no? Kung ikaw mo si Abraham, no? Gulang na ka ng anak. Purti ni mong lipayang anak kay anak lalaki. Manununod sa sa imuhang katigayon. Baling datuan ni Abraham. Kung niya karon nga na dako na iyang bata, kamao na mula ka, pwede nang lipaya. Kung bata ni dako na, kay sa gamay pa, kugus-kugusong karon makatabang nagsugusuguan mo, nan karon mo yung nagino, oy awin. Kwa ay mong anak, pinalangga ni mong anak, nga, nga naman gino, oh. ihalad siya dito sa Mount Alinis. Kwa? Unsa ka, no? unsa ka imong bation kung imong anak ah you know, pastor mark yes lord dalas binaya ihalad ha oh dili unsa bation imo you no know? dili dili nimo ma-explain og no, sa apan gitistingan sa dios ang gugma ni abraham ah Asa ang iyang labaw nga gihigugma ang Dios ba nga naghatag sa iyang anak or ang anak ba nga hinatag sa iyang Dios? ogunya karo nakita sa Dios nga tinudanay yuday ang gugma ni Abraham nga tokanya ogunya naingon ang Dios ni intervene ang Dios siya nga nakita nako nga tinudanay yuday ang gugma para sa tuwa ogunya giha i niya si Isaac ginya gi gipulihan og katong karnero ogunya gingan lang tong dapita nga Jehova Jireh or God will provide i provides agi ang halad uli alang ni Isaac amen kay tinudanay man ang gugma ni Abraham ngadto sa Dios labaw pa sa iyang paghigugma sa iyang anak so kung sa ato ka kahimtang no unsa ano kay mahitabo no wala ta balo dili na to pwede i ka na? dili takap ka ba nga kung ako pa ato ah so hero na ko si Abraham dili ka ka pwede kay ingon ana kay wala ka sa iyang kahimtang pero nakita na to nga si Abraham tinud-an gud nga nahigugma sa Dios amen Okay, padayon ta. Na apoy mga mga alagad sa Ginoo dinhi sa Bibliya nga ilang anak wala pud na disiplina. Okay, ato ta sa unang Samuel. Kapitulo 2. Now kanay mga anak ni Eli or si pare nga si Eli. So Eli's sons were uh, scoundrels. Unsa so, may binisaya ni mga bugoy no? They had no regard of the Lord. Wala sila pagtagad sa Ginoo. Now it was the practice of all priests that whenever any of the people offered a sacrifice, the priest servant would come with three pronged fork in his hand while the meat was in boil. Agoy magdala magdako kay tinidor sa tangga bukal pa ba. Bukal pa ang And would plunge the fork into a pan or kettle or cauldron or pot. Whatever the fork brought up, the priest would take for himself. So, in English man kayo, anitas binisaya, kaya rin dito manos, bled sa iyo to kay daghan man ta. Unang Samuel kapitulo 2. Sunod ra mo sa in English kung dili mo ka sabot sa mga, mga binisaya Bisaya. So sa 12, ang mga anak ni Eli pulos bugoy. Wala sila'y pagtahod sa Ginoo o sa iyang mga lagda bahin sa mga butang nga mapangayo sa mga pari gikan sa katauhan. Kung may maghalad o mananap nga sunogon, ang sulugoon sa pare dool o magdalag dakong tinidor. Samtang gilatan pa ang karne, iyang ituslok kini sa kawa o ang tanan nga madala sa dakong tinidor maia sa pare. Mau kini ang gibuhat sa mga anak ni Ilay sa halad. Sa mga Israelita nga muadto dito sa silo o sa dili sunogon ang tambok, ang sulugoon sa pare mo Muduol og moingon sa tao nga nagahalad, nagahalad og mananap. Hatagi ako ah, gunod ang pare aron hatagi ang pare aron iyang isugba kay dili siya mudawat og karne nga linat-an kun dili hilaw. Ano siya? Arti po no, magluto po gunod si <laughs> sinugba, sinugba gi siguro iya nilapta, nilat ano. <laughs> Onya verse 16 ingon jud ang tao moingon kaniya ipasunog una nila ang tambok o niya makahimo ka na sa pagkuha kutob sa imong gusto. Ang sulugon sa pare mo tubag, dili ka na mahimo. Kinahanglan, ihatag mo kini karon kanako kay kun dili ilugon ko kini. O tanawa, kung dili ihatag ilugon? O anak ni pare. O mga anak sa pastor, amen. Hmm, daghan dire, dosi ta kabok din eh. Natay mga anak. O niya, Dako ang sala nga nahimo sa mga anak ni Ilay batok sa Ginoo kay ila manggi tamasan ang mga halad. Oh, daku, Verse 22, laktaw ta. niining hegayuna si Ilay tigulang na kayo na nadungog ni ang tanan nga gibuhat sa iyang mga anak. Ang gulang na siya og pamastor or pamari. Dayong nakadungog siya sa mga feedback sa mga tao o sa iyang mga anak. O niya, niingon din he. O giingnan niya sila, nga nung gibuhat maninyo kini nadungog ko gikan sa mga tao mahitungod sa inyong mga buhat nga daotan. Mga anak, dili maayo ang balita nga akong nabati gikan sa katawhan sa Ginoo. Kung nakasala, kung makasala ang usa ka tao sa iyang isig panalipdan siya sa Dios. Apan kung ang hisad sa tao mao ang Ginoo kinsa may makapanalipod kaniya. Mo ni tambag sa ilang amahan ngato sa iyang mga anak sa sa ubos sa 25 ingon dinhi apan wala nila panumbalinga ang sulti sa ilang amahan. Kung sa ito? Hmm? Wala nila panumbaling ang gisulti sa ilang amahan. Bot pa wala nila gitahod, wala nila gitagaag pagtagad, o gunya, ila na lang, uh, wala na siya. Gidisregard na nila ang pagpagmahal sa ilang ginikanan, pinagi sa pagtambag o pagbadlong, wala nila gipaminaw. Mga anak na ipanahon nga, madlungon gitua sa atong ginikanan sa motog og masayop ta. Kapan dili ta manig-ingon sa mga anak ni Ilay nga dili maminaw sa tambag sa ilang amahan. Padayon na to din eh. So boss, kay nakahukom ang Ginoo nakahukom naman sa pagpatay kanila. Oh, tanawa. Bugat-bugat gyud ang ilang sala kay na death sentence may gi, silot sa ila. Onya direta sa verse 29 nag-ingon ang Ginoo dinhi kang Ilay Nganong gikaibgan man nimo ang akong mga hayop nga igahalad o ang halad sa nga akong gisugo nga himuon nimo? Nganong gipasidunggan man nimo ang imong mga anak labaw labaw kay kanako? Gipatambok mo sila pinagi sa labing maayong bahin sa mga halad nga sa akong katawhan ang Israel. Busa mingon ang Ginoong Dios sa Israel, akong gisaad nga ang imong mga banay ug ang banay sa imong amahan mag-alagad kanako hangtod-hangtod apan karon ang Ginoo nagpahayag dili ko kuna buhaton kay nagpasidungog ka kanako kay ang nagpasidungog kanako pasidunggan ko usab ug ang nagsalikway kanako isalikway ko usab nya dinhi sa verse 34 ingon dinhi ug mahitabo ug ang mahitabo sa imong duha ka anak duha yon. si Hopni og si Pinihas mahimong ilhanan alang kanimo silang duha magdungan og kamatay na tungod kay bisag naa sila sa simbahan ang ilang amahan nagalagad sa Ginoo wala man sila pagtahod sa Ginoo posible ba nga mahitabo na siya sa pamilya Daghan huh? na kung nadungog sa mga anak sa pastor. Anak mo kung pastor. Kung ang offering ka sa simbahan, ang pastor mo'y maghawid. yung araw na ang asawa sa pastor. Kalagmitan na naman, bisag-asa sa mga gagmay-gagmay ng simbahan. Walay saktong butanganan, walay walay volt kay mahal man tong volt, di man takapor datong offering 50 pesos nya ang volt 50 mil. Di takapor, di ba? So bisag asa ra ibutang. Ah, lang gyud ang gakandado sa kwarta sa simbahan. Aneste ba ang pagka matinud anon lang. Pero ang mga anak nga walay tahod sa Ginoo, kuuton to. So sama lang gihapon sa gihimo sa mga anak ni Ilay, samtang naghalad pa, magdalag na kong tinidor, kutob sa matuslukan ito, iya na? Nanambok sila, og nanambok maayo, o niya, gibadlong sila sa gino, hangton nga, gipatay sila sa gino. O namatay sila tungod sa sala, nga ilang gibuhat. So, mga anak, samot nga sa mga anak sa pastor, nga nagpatalinghok na ko karon, kung ang inyong amahan, nangalagad og tinud anay sa Ginoo pangalagad po mo ayo mo pagdahom nga maapil mo og kaluwas ini kaluwas nila unya sa pagbalik sa Ginoo kung kamo nagpatuyang mo sa inyong kagalingon. ang parihan ako sa una gamay pa ko gadahom ko nga ah, kanis butaan bitaw ini balik sa Ginoo maapil ra gyud ko kalangit ani oy dili iya iya ni atong kaluwasan amen wisan pag tinud anay ang sa imong ginikanan unya ikaw anak wala dili yu ka makaambit sa kaluwasan sa Ginoo tungod kay wala ni mo ang tambag mga tambag gikan sa imong amahan sa Ginoo so family is everything dili no Jesus is everything amen Jesus good no kung ang imong ultimate goal sa kinabuhi mao ang pamilya dili gyud ka makasunod ni Ginoo Hesus sa tanang botang. Uh, if your ultimate goal in life is family, you cannot follow Jesus in everything. Tinuduan uh, anay mana, ang ngayon nato higugmao ng ginoo, pero ang pamilya, pero unahon nato ang ginoo kaysa atong pamilya. Genesis chapter 4, muna siya istorya ni Kainog ni Abel. Si Kainog si Abel, ipadako sila sa ilang amahan nga si Adan, nga nakikistorya kayo sa Dios mismo. Kabalo sila kung sa'y gusto sa ginoo, kay ang Dios mismo gikaistorya sa ilang amahan sa wala pa sila nakasala Ugunia, si Cain naghalad si Abel po naghalad ogunya si si Abel naghalad sumala sa kabubuton sa Ginoo apan si Cain naghalad ragun sa iyang gusto pwede mang gidunta ato nga sila magpatay moingrato si Abel ah kanira bitawng panahon na ah, mo suhit ra halad sa akong igsoon. okay na daog na ni pero, pero kay nehalad man siya gipili man niya ang kabubuton sa Ginoo gipalabi niya ang Ginoo kaysa iyang pamilya sa iyang igsoon tungod ato gikasilosan siya sa iyang igsoon tungod kay gidawat man sa Ginoo ang iyang halad ang sa iyang igsoon wala o giplanohan siyang patyon o gipatay sa iyang igsoon Now, si Moses iyang pamilya si Moses duha iyang pamilya ang iyang pamilya katong iyang kaugalingong pamilya gyud o katong iyang inahan sa na prinsesa sa Ehipto. Pagkadako na ni Moses, no ni refuse siya nga tawgon nga anak ni sa anak ni Faraon. Ogunya gipili hinonya, he chose to be mistreated along with the people of God rather than to enjoy the fleeting pleasure of pleasure of sin. He regarded this grace for the sake of Christ as greater value than the treasures of Egypt because he was looking ahead to his reward. Na usahay kung panangitan kita mo yung sa side ni Moses, mahimo na kang prince sa Egypt. Asa may palabihon nimo, mahimo kang prince or dinhi ka sa imong uh, sa side sa Ginoo. So gibiyaan niya tong pagka-prince niya, pagka-prinsipe niya sa Egypt. Ug nangalagad siya sa Ginoo. Pwede kang mabuhi nga wala imong pamilya, no? Pero dili ka mabuhi kung wala ang Dios. Amen. you can live without your family but you cannot live without God so Matthew 12 balik ta while Jesus was still talking to the crowd his mother and brothers stood outside wanting to speak to him someone told him your mother and brothers are standing outside wanting to speak to you he replied to him who is my mother? he said akong inahan? my mother? who is my mother? gipang tudlo niya tong iya mga siya nga pointing to his disciples he said here are my mother and my brothers for whoever does the, for whoever does the will of my father in heaven is my brother and sister and my mother amen samtang nagtudlo si Ginoo dito sa tapok sa sulod siguro unsa na siya iyang nasudlan diha usa sa mga mga tao na ingon nga ang imong inahan o imong mga igsong lalaki nas gawas bot makigistorya nimo na ingon na siya kinsa may akong mga igsoon kinsa may akong inahan siya kani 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 na minaw ang nagbuhat sa kabubuton sa mga amahan sila mo akong igsoon o sila mo akong inahan so it is possible to love god less than our family and that would be idolatry Posible kayo nga higugmaon na to ang Dios ubos sa paghigugma mas labaw ang paghigugma nato sa itong pamilya kaysa Dios mahimo na siyang idolatry. Ang ipalabini mo siya, labaw kaysa imong pamilya. So, idolatry, it is extreme admiration of love or reverence for something or someone. It is worship of something or someone other than God as though it were God. It is anything you place above God. So, kung i Mahiluna na ganit ni mula pa, pa sa ginoo, ay dulatre na na siya. Bisan pag imong asawa ba na, imo bang bana, imo bang anak, imo bang pamilya, no? Mao nga si Abraham, wala gyud niya gibutang si Isaac labaw pa sa Dios. Gisurrender niya sa Dios sa pag-ingon sa Dios, pag nga pwede uh, ba nimong ihala di imong anak diha-diha ni sanong dayon si Abraham. Kaya ngano man, nasayod si Abraham nga bisan pag si Isaac sunogon mabuhi ra gyapon pag-usab. O, mabasa na ito na sa Hebrew. Sumpay na siya ito. So, on sa may atong buhaton, ingon nga mga alagad sa ginoong nga naapot tayo pamilya. So, ang atong buhaton, atong i-involve ang atong pamilya sa ministry. Amen? Dili kay ministry na gani, biyanin mo imong pamilya. Dili, dal-a ang imong pamilya sa buhaton. Amen? Dal-a. Ayaw ibilin. Kung makakaon ka dito sa prayer meeting, makakaon o gapil imong pamilya. Dili kay, wakman mo ibuga sa inyo, ni biya ka, pag-abot sa sa Bible study na ay hoka dito pag-uli mo sa inyo ha na pass mo imong pamilya o nakapaminaw pa ka dito sa Bible study nagkakaon pa ka ang imo hang pamilya naghulat sa balay wala pagkapaminaw Bible study na pass mo pagyod nag-away mo pag-abot nimo no di ba inana ang mahitabo pero kung nagkuyog mo bahala wala mo kaon dito sa Bible study nagdungan mo pag-uli ninyo sa inyo ha wala puloy mo kaon patas mo pero kung pag ato sa sa inyong giatuan na ay makaon, o oh, kamong tanan na panalangin na nagkakaon mo. So ina na ang ministry ang buluhaton. That ah, i-involve ang imong pamilya. So church time is a family time. Amen. Ayaw i-separate ang church time og family time. Usahay mo simba ra ka nya. Ini uli na ko simba pag libyo mo daan kay manglaag ta family time na to nya. Dili, dala din niya sa simbahan. Family time ninyo ni. Eh nga maminaw mo sa pulong sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kunang ini simba ini niyo, ayo ibulag ang inyong anak kung inyong asawa din sa inyong tapad. Kay family time na siya ining simbahan niyo. Amen. Hallelujah. Include your family to support your ministry. Usahay may nakita mo uh, mga yung support sa uban. O oh, ikaw basi pwede ka mag-support sa kalanggo. Oh. Wala gini mo gipangutan ang imong asawa kung pwede ba siya. Oh, ba? Diba? Unsa may unsa may inyo ikatabang sa pansel? Unsa man? Ya imong asawa diri gipamina. Abi apo nunta ko ikatabang, ya may kugi apel diha. Oh, di ba? Kinsa ganahan mo worship leader nito sa sa pange, Oh. Nagara ka ikaw, ikaw ganahan ka ikaw ikaw. Imong asawa ganahan dayon ta to, ya wagi nimo gi apel. I-include nimo imong ang pamilya sa ministry, sa pag-support sa ministry. Amen. Imong mga anak, basig potential imong mga anak dala sila sa ministry. Ayaw gibilin. So, i-welcome e sa imong panimalay po ang ministry sa Ginoo sama sa mga Bible study, mga weekly nga cell group, isag unsa mga women's ba, mga men's ba, mga young people ba, nga uh, i-assign abi ni pastor, okay, dito taron sa Bagakay, mga lalaki ato ta. Magtulod-tulod si Kuya Roy, si Kuya dito. Si uh, Kuya Dulpe, adili sa balay, Pastor. Kay busy Si Kuya Marlon, may adili sa samo ah. Wa gi dawat sa si pagkakay. ata balhintas tas daway. Nya wa poy dawat ito, balhin ah, kan ta. Bisipod, pod, wa dawat. Asa mang ay? I welcome ang ministry sa inyong panimalay. Amen. Kay diha sa inyong panimalay, na adiha tong tanan mga tao nga pwede makapaminaw nga dili pwede ang uban dili makaanhi din sa simbahan. Chance na na nga makapaminaw kay ni anha diha sa inyong panimalay ang pulohaton sa Ginoo. Amen. So God bless us all. Hinaot unta nga atong pamilya mahiusa diha sa gugma ni Kristo O sa bulhaton nga iyang gisalig kanato. Amen. So hinaot nga ang tibuok na natong pamilya mahiusa hangtod sa pagbalik sa Ginoo makuyog tang tanan. Dili lang kay dinhi sa yuta lang kun dili hangtod sa pagbalik sa Ginoo magkahiusa ta diha sa gugma nga iya sa Ginoo O makapuyo ta diha sa gingharian sa Ginoo kuyog ang atong isig ka pamilya. Amen. So, hinaot nga kitang tanan makabaton kita og hiniusa nga pamilya diha sa Ginoo og buluhaton nga malambuon kuyog sa suporta sa atong pamilya. Hallelujah. Dungon nato tong ulo magambo ta. Hallelujah Ginoong Dios. Salamat kayo Ning kautohon Ginoo. Salamat sa imong mga pulong o Dios nga na among nabati karon. Ako mga pagampo o Dios nga matag pamilya nga ni karon Ginoo. Imong e ligono sa gugma nga langit ngiton, Gugma nga Dios noon Dios nga mga bugkos kanamo niya sa pag-alagad kanimo amahan. Salamat kay Ginoo sa imong dako nga gugma. O God Dios ikaw among itaas sa matag pamilya nga niya karon sa mga nganakadungog karon sa kung tingog Ginoo. Ikaw Dios moy Ginoo sa among panimalay. Magapanalangin ikaw sa matag amahan nga niya karon sa matag inihan nga niya karon o Dios tanang mga anak gino i-bless e ni mo Diyos nga niya karon matagusa gino you masakop sa among panimalay among itugyan diha kanimo nga sila makaila niya sa imong dakong nga gugma o ikaw Dios na hangawa kayo sa matag pamilya kanamo Hallelujah salamat o Dios nga ikaw mahimaya ug mapasidunggan sa matag pamilya nga niya karon amo ikaw tugyanan sa tanan Salamat o Diyos nga dili dili ma-focus ang mga mata ug ang paghihugma dinhi lamang sa mga butang ug mga tawo palibot kanamo Kung dili mauna gayud kanamo Ginoo. Ikaw moay ma mauna sa mga kasing-kasing naman. Hallelujah. Salamat kayo Diyos. sa ngalan ni Hesus. Amen.